Go. Kanang ang kini manggong adlaw nga ipapahulay sir kanang dili sa gikuha mo sa atong kalendaryo unya ang kini sa kalendaryo nato dili man mo coincide sa. Hello sir. Oh, go ahead. Balik, naminaw ko. Go. Dili man mo coincide sa Biblia kaya ang Biblia gud wala may ngalan ang adlaw ipapahulay. So, unsa mo tubag nako? Wala may kuan sa Biblia sir, wala ngalan ng adlaw ipapahulay ba. So ang problema nato ani kining dili nato maklaro kung asa gi adlaw ipapahulay ani. Okay. Mutubag nako? Okay. Kita dili ta kaklaro. Kay nangatao ta bag-o man lang ta nangatao. Ang uban, year 2000 na tao. Ang uban, 1990 na tao. Ang uban, 1970, 1950. So, ang atong buhaton, aron makasiguro ta, mabalik tas kasaysayan, di ba? Mabalik tas dictionary, di ba? Mabalik tas sa mga referensya. Kaya kung mayon tag walay referensya, wala tay tan-aon nga mga history, tama ka, dili ta kasiguro. Kaya wala man tay gitamdan. Kay kinsa ra mugunta nga bag-o man lang ta mga tao. So kibalik kinahanglan na kay tamdan. Unsa may tamdan? Number 1, imong tamdan. Biblia sa kining gitawag natong dictionary. I-try kung na kay computer o na kay dictionary sa balay, Webster Dictionary, Merriam Dictionary, o ban pa dictionary.com, tanawa ibutang ang word nga Sabbath day. Di ba moingog 7th day Saturday. Tanawa ang word Saturday, mingon nga 7th day of the week. Mingon 7th day of the week, imo nang matres sa Bible. Okay? Now, dictionary randaan, ma-prove na. Number 2, kalendaryo. Tawa imong kalendaryo. Okay? Kaya ang Biblia naging sa ikapito nga adlaw, asa man ang ikapito sa kalendaryo? Di man na Domingo, kaya nga Domingo, unang adlaw sa simana man, di sa kalendaryo. Okay? So, sa kalendaryo landaan, ma-prove na. Mismo pa sa mga Bible nga, kung usa ka Catholic, tanawa diya sa inyong Bible, mayong balita, diya skilid, na ay listahan sa pulong, tanawa ang word nga adlaw ipagpahulay, matod pa sa maong listahan sa pulong sa ES Roman Catholic nga naay perma sa pare or kandidal. Moingon sila dito, adlaw ipagpahulay, ikapitong nga adlaw sa simana, Sabado. Naagyapon. Unya, naay mga translation sa Bible ron, labi na sa mga Catholic, nga mabasa gini mo word nga Sabado. Nasa translation ron nga iya sa Protestant nga mabasa gud nimo ang word nga Saturday. So, kung wala tay tamdan, tama ka. Di ka kasiguro, pero kung nakay tamdan, sigurado ta. Okay? Follow up, Igson. Pastor. Pastor, kanang pwede unta nga pareha ba sa daang tugon pastor nga ang propeta ang Dios nagingos propeta nga kini mao ni ngalan sa inana ba unta kay og di man ta kasiguro kung sa dictionary lang kay mahimo man nga nagsukad ka sa kaalam sa tao. Actually matrace man nimo, tama ka, walay pangalan kundili first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh. Di ba? Mo man nga sa Bible, sa New Testament, proti, ditira, triti, titarti, pimti, pariskiwi, sabaton. Ang pariskiwi is preparation day. Sabaton is Sabbath day. Unya, kana siya, ang English na is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Now, nahibaw anak ni adto, nahibaw na anas kasaysayan sa history, nga kana adunay 1, 2, paingon 7. Pag-abot sa pipila ka mga tuig nasad sa kasaysayan sa history, nga kining first gitawag og Sun's Day. Ang second gitawag og Moon's Day. Ang third gitawag og Chu, Goddess Chu. Okay, day. Ang gitawag nato og ika-fourth gitawag og Woden's Day. Unya ang ika-fifth gitawag og Thurs, Goddess Thurs Day. Ang ika-6 gitawag og Frigga Day. Ang ika-7 gitawag og Saturn Day.
Sa atong kapanahunan, giklaro. Sun's Day, Month's Day, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. O kana siya adunay kasaysayan nga gibutangan nila ngalan ang mga number. Mao na nga ang Seventh-day Adventist wala nagpahulay sa Saturday tungod kay Saturday siya. Wala magbalaan ang mga ang Seventh-day Adventist sa Saturday tungod kay Saturday siya. Ang among igsisimba na tunong sa Saturday kay mauka na ang ika-7th day. O wala pa'y kasaysayan sa Biblia o mismo sa referensya nga midisprove nga kanang Saturday, first day of the week na, wala pa. Wala pa kasaysayan sa mga bisag-asa nga history nga ang Sunday, dili first day of the week. Wala pa. So kung gusto ka nga makonvince ko nimo nga dili masiguro ang adlaw, tagai ko og kanang referensya nga kasaligan nga muluad sa akong referensya nga akong ipresentar. Kay kung dili ka makahatag o di ka kaluad sa mga referensya nga akong ipresentar, magpabilin nga ligon o dili matarog ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist kay kaniadto og hangtod karon wala musulay ang Roman Catholic Church nga ang Saturday dili mao ang 7th day sa Biblia. Wa gid musulay ang Roman Catholic Church. Mismo ang Protestant wa gid musulay. Kay sa the moment nga kaning Katoliko o Protestant musulay, magubasad ang ilang doktrina nga ang unang adlaw sa semana tawgon nila og Lord's Day nga matud pa nila sa Grego Kyriake Hemera. Okay? Follow up, Igson. Go. Hello. Padayon. Pastor. Padayon. Padayon, Igson. Sa monitor lang paminaw. Gamay, Pastor, din na. Ha? Pwede ko Follow up. gamay or dili na? Pwede ka ka-add og gamay. Sa cellphone lang pangutan na, Igson, ha? Kay maliit babiya na gamay ang monitor. Go. Add. Ani na lang, Pastor, nga kanang ang adlaw ipapahulay ang Dios pag sa panahon nga ningon siya nga sa adlaw ipapahulay mapahulay ang Dios unya wala na may everlasting rest man tuod. Nya, Dili, go. wala na siya mobalik di para sa tuwa ba nga pagkay kapito ka adlaw pahuway ta niya tagasod semana balik na pud tagpahulay. Unsay bot nimo sa unsay bot pasabot nimo sa everlasting rest? Sige Pastor, di alam ko to ba ko ang pangutana kay unprepare po ko. Unprepare ka. O sige, sunod, Igson, Hoybis, pwede ka mabalik og pangutana, i-research pa kayo, kay ato na siya tagaan o pagtagad. Gipasalamatan ta ka sa imong pangutana. Dagan salamat, Igson, sa imong pangutana. Okay? So, unprepared man siya, mo to nga gusto kumutog ka ng word nga everlasting rest, kung asa niya ipadapat na sa Dios ba, sa tao ba, sa kahimtang ba, sa literal ba, o unsa nga mga punto. Kay wala siya ma-prepare igsuon. So, dagan salamat niya na mga pinangga, no?